Ang Ginoo manaka ninyo. Manausab kanimo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Gitigom ni Hesus ang napulog duha ka tinunan nga gipadala sa tinagurha. Unya iyang gihatagan sila sa gahom sa paghingilin sa mga yawa o giingnan sila. Ayaw kamo pagdalag pagkaon, ni puntil, ni kwarta o bisan unsa. Gawas lamang sa sungkod. Pagsandalyas kamo apan ayaw pagdalag laing bisti gawas sa inyong gisulob. Mingon usab siya kanila, sa inyong pagabot sa lungsod, adto saka sa balay nga nagdapit kaninyo. Ug ayaw balhin sa laing balay hangtod mobiya kamo ni anang lungsura. Kung mahiadto kamo sa usa ka lungsod o sa kadapit diin ang tao dili modawat kaninyo o dili mamati kaninyo, biyai kanang dapita o taktaka ang abog sa inyong tiil, pasidaan kini alang kanila. Busan ang lakaw sila og nagwali nga ang mga tao kinahanglan maginulsol sa ilang mga sala. Ilang gihingilan ang daghang mga yawa o gihaplasan nilag lana o giayo ang daghang mga masakiton. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Malingkod. Ang Ginoo gisgot sa ang Ebanghelyo rather nagisgot sa mga gasa o otoridad ug gahom nga gihatag sa Ginoo sa mga tinunan. Tuguti ko nga kanihang pamalandong karon magabasi sa gasa bertud nga gigasa sa Ginoo kanatong mga tao nga usahay manggawas panahon sa mga kalisdanan. Karong adlaw kapistahan ni Saint Agatha Agida sa Binisaya nya dinhi atong pamalandungan ng mga gasa nga gihatag sa Ginoo kaniya. Ang pulong nga pangalan niya Agatha nakahulugan og good or virtuous. May sa atong may pagkamaayo or pagkabuotan. Now si Agatha or Agida natao sa dili sigurado kung either Palermo or Catania rather, Sicily. Sa mga tuig nga 231. Mao ni mga panahon nga ang pagka-Kristiyano usa pa ka krimen. So unlike nato karon nga hayahay naman ta say lakas pa ta kayo sa gobyerno, sa mga local government officials, pero kaniadto manghadlok mangalisang ang mga Kristiyano kay pangitaon man sila, kay usa man sila kasalaod. Now, kanang natawo siya sa tuig nga salaod pa ang usa o krimen ang usa ka Kristiyano. Now, sa tuig 250, ang emperador ni ato nga si Emperador Decius mipakanaog og decree nga nagsugo sa tanang mga lumulupyo nga maghalad o pagampo ngadto silang Diyos kay ang Roma daghan man nag-gods and goddesses. So paampuon silang tanan. So dako to nga kanang hagit sa mga Kristiyano, usa ka hulga sa ilang kasiguruan. Now, si Agatha ginaingon nga matud pa at the age of 15, mihatag siya og panaad sa Ginoo nga dili siya magminyo, ang iyang virginity iyang i-preserve alang sa paghimaya sa Dios, unya ang iyang kinabuhi iyang gamiton alang sa paggalagad kang Hesus. Unya tungod kay gwapa man siya, dili kay gwapa lang, very beautiful matud pa, og adunahan, anak og adunahan, ang local nga prefect or shall we say gobernador nga si Quintianos gusto nga siya himuon nga asawa kay tungod kay gwapa, at the same time dato man. So manay duha ka rason nga iyang gipaninggamutan. Now iyang
pahimudsan ang decree ni Emperador Decius aron hulgaon si kanang Agatha aron musugot nga mamahimo niyang asawa. Hulgaon niya torture kay mao man ay mahitabo sa mga sumusunod ni Kristo atong panahon na unya kamatayon. So hulga sa kamatayon kung dili niya maasawa kay gamanan man siya. Pero giingnan siya ni Agatha or Agida. Kung imo kong hadlokon sa mananap kay usually mao man to ipakaon sa leon ang mga Kristiyano, ang uban ipakaon sa leon. Kung hadlokon kanimo og mananap aw kanang sa ngalan ni Kristo matay man ang mananap sama sa nahitabo ni Daniel nga gipakaon ta sa leon apan naamigo niya ang leon. Kung hadlokon ko nimo og sunog kay usab man po ni sa paagi sa paghadlok pagpatay sa mga Kristiyano sunugon nga buhi. Kung imo kong hadlokon og sunog og kalayo ang mga anghel gikan sa langit magdala og kanang yamog og iya kong ayuhon. So nakita ni kanang sa gobernador nga dunay pagdumili sa part ni Agatha nga dawaton ang kanang desire nga mangasawa kaniya. Nya sige tungod niini naghimog laing plano si ang gobernador gipapriso niya si Agatha dito sa balay sa mga prostitutes kay gi-assign na niya og usa ka bugaw nga murag convincing nga makapugos gayud kaniya aron i-give up niya ang iyang virginity. Pero after 4 months nasuko si ang gobernador kay nagpabilin man nga malig-on si Agatha sa iyang baruganan. So tungod sa kasuko ni sa gobernador iyang gihulga nga torturon si Agida. Unya tuod man gitorture, gipasuan ang iyang lawas, ang iyang panit. Unya gilatigo. Unya ang worst thing nga gihimo ang iyang duha ka breast abis, gitangtang. Unya gipabalik siya sa prisuhan nga gipasagdan lang. Matud pa miduaw kaniya ang espiritu ni San Pedro o niya gitambalan siya. Nalisang kuno ang mga gwardiya kaya ang lawak nga prisuhan mikalit o kalamdag ba. So pagpakita sa espiritu ni San Pedro. Unya 4 days after gipatawag na usab sa gobernador si Agida. Natinga siya kay uban ang kapungot kay nakita man niya si Agida nga ligo na ayon ang iyang mga samad miraculously sa tabang ni San Pedro. Moto nasuko siya pagsamot mao nga iyang gihukasan gikuag sinina si Agida unya gipaligid didto sa nagbaga nga uling og mga bato nga mahait gipakuan siya ato niya. Grabe nga torture kay hait nga bato plus kalayo or baga sa kalayo. Nya murag nasuko ang langit, naglinog atong panahon. In fact, matud pa duha sa mga sundalo sa gobernador ang namatay ni Anto. Even ang mga tao nasuko sa gibuhat sa gobernador kang Agida. Pero nagpabilin ang kaligot-got kasuko sa gobernador kang Agida nga mibalibad sa iyang kanang proposal. Human niini gidala pagbalik si Agida ngadto sa prisuhan. Unya si Agida o si Agatha nagampo sa Ginoo nga kuhaon ang iyang kalag ug dawaton kini dito sa langit. Tungod ini namatay si Agatha or Agida. Mangita taog o magkuha taog mga pagtulunan sa iyang kinabuhi, bertod sa iyang kinabuhi. Una, mao ni moral lesson sa iyang kinabuhi. Kung ang grasya sa Ginoo uban kanato, even atubang kita sa mga kalisdanan, pilion gayud nato nga magbuhat sa unsay makapalipay sa Ginoo. Exactly mao po ni ang nahitabo ni Lorenzo di Manila, di ba? Atong nahibaw-an nga katong iyang pagkasakaya sa uban sa mga misyonary, pagsakay sa mga barko, watan attempt nga mo iskapo tungod kay gipangita man siya sa mga otoridad. So, in other words, dili gyud nato masukod ang unsa kalawom adtong panahon na ang iyang pagtuo sa Ginoo kay sibat man to siya. Pero dihang nakaatubang na siya sa torture, sa paghulga sa iyang pagtuo, giingnan siya nga makapili ka, either
biyaan nimo ang iyong pagtuo or mag-antos ka sa kasakit. Pero iyang gipili, bisag kamatayo na ang nagatubang kani gipili gyud niya ug unsay makalipay sa Ginoo. Sumada akong giingon, exactly mao nay gibuhat ni Agida or Agata nga bisag mahadlok normal ang tao sa usa ka kalisang nga torture o kamatayon, ihulga sa kamatayon. Kung naa nato ang grasya sa Ginoo, mamaisugon gyud ta. Mahinumdum po ko para kang Saint Lawrence nga usa ka diakono sa Santo Papa. I forgot to kisa to nga Santo Papa. Nga mingon siya nga gilitson siya nga buhi, mingon siya nga pikas na pod kay napaguna ning pikas. Katong kaisog nga iyang nabatunan tungod kay naaman kaniya ang grasya sa Ginoo. So, mao ni unang lesson. Kung na nato ang grasya sa Ginoo, daghang milagro ang mahitabo. Katong mga expected ba, less expected, unexpected nga mga panghitabo. So, posible nga nay mga tao nga dili ta makanahuna nga mamahimong santo, pero sa usa ka iglap, sa usa ka kasinatian nga gibubuan siya sa grasya sa Ginoo, nga willing siya magpakamatay tungod sa mong pagtuo, posible ka na tungod sa grasya sa Ginoo. Ikaduha, kung kining atong mga kasakit sa kinabuhi, pwede ni natong i-transform into something beautiful. Kaning mga kasakit sa kinabuhi, kaya ato man ning gikahadlokan kay para nato iya man ni sa demonyo. Mao man itong hunahuna nga di taana kay ang gisaad sa Ginoo is kanang comfort sa atong kinabuhi kay dili malipay ang Ginoo nga mahisukamo ta sa kasakit o pagantos. Mao man ito pangunahuna. Mo nang atong gikasilagan or murag dili nato ganahan nga puy-an ang kinabuhi sa kasakit. Pero wa ta maghunahuna nga kini dayng mga kasakit sa atong kinabuhi are opportunities aron makahalad ta sa Ginoo og sakripisyo. Og makahinumdom mo atong salida nga exorcism of Emily Rose which was based on a true to life story. Ang iyang pangalan sa tinuoray si Annalisa Michel, usa ka German. Nya, matud pa gi-deliverance, gi-exercise matud siya sa usa ka pari 70 times matud pa. Nya, didto sa usas kapanahon nagpakita matud pa ang Birhen Maria kaniya nya gipapili siya ang choices mao ni mupili ka nga totally maliberated ka sa oppression sa panulay kay possess mato siya. Unya ang ikaduha nga choice is imong dawaton ang maong kasakit o imong ihalad kini sa Ginoo alang sa kaluwasan sa ubang mga kalag. Na surprisingly kasagaran nato ang normal nga pagpili kay ato kita sa maliberated sa demonyo nga ma-free ta sa mga torture which I think daghan nato dinhi monong naata dinhi kay nay mga pagbati nato physical nga gitorture ta, so gusto tang maliberated. So mao nay normal nga attitude sa tao nga pilion nga maliberated gikan sa kasakit sa oppression sa demonyo. Pero lahi og gipili si Annalisa Michel. Ang iyang gipili nga mag-antos mo suffer siya aron makatabang siya sa kaluwasan sa kalag sa uban nga nanginahanglan. With that, mao to kahibaw ta nga namatay siya. Gani partly naunong ang pari kay gikihaman siya. So mao nay punto diha naatay mga sakit pisikal o kaha torture sa bisan unsa nga mga pamaagi niya natay choice. Kay daghan ako daghan ako na encounter nga mga tao nga malibog ko kay nganong mura og kanang lisod tangtangon ang demonyo ba. So nangutana ko sa client kuingon siya nga kining ahong kasakit pare amang gihalad nga offering sa Ginoo. So mo nang makasabot ko nga usahay kining mga kung mopili ka nga ang opresyon nga imong nasinati gikan sa demonyo imong ihalad alang sa purification labi na sa imong clan nga kanang daghang atraso sa Ginoo. Mahimot ang instrumento sa ilang kaluwasan kung willing ta nga mo suffer para sa ilang kaluwasan. Di siya sayon. So nakakita ko nga kanang mga tao nga willing nga mo suffer for the sake sa uban nga makalag alang silang kaluwasan, may pagkabalaan John. Kay wa may dili balaan nga mo sugod nga mo suffer para sa uban kay normally nga atong ginuhuna kay kaugalingon man nga comfort
Normal lang nga pangitaon sa tao, pero willing na gani ka nga mo give up sa imong comfort, willing ka nga mo sinati sa kasakitan, mga pagantos, for the sake sa imong mga mahal sa kinabuhi. Sa ubang mga tao, even katong wala kakaila, which is exactly mo gihimo ni Padre Pio, katong iyang mga sapiring nga kuan, katong stigmata, mao mo tay purpose na to, para maka-offer sa sacrifices para sa mga tao. Labi na katong iyang mga naghimong client nga dagko kayog sala. So mo tay purpose na to. So mo ni hagit na to. Of course, we tend nga incline gyud ta nga balimpyo ta sa paganto sa demonyo, pero samtang on the process pa ta sa paghinlo kanato pinaagi sa deliverance, unta matag pain sa piring atong nasinati, unta atong dili usikan i-convert nato na into something beautiful aron makahalad ta og sakripisyo sa Ginoo alang sa kaluwasan sa atong isig katao.